Jesus. Amen. Mayong buntag sa makausa. Happy Lord's Day na si mutapad ding Happy Lord's Day sa gamay na ta. So balik ko na ko ang title unsay bisay experience kanang imong masinati o ang pagkasinati sa kadaugan sa atong kinabuhi igsoon. So kita tanan gusto ni Lord nga maghimong magmadaugon sa kinabuhi. Dili man kada adlaw tang kining mangko na to ang kadaugan, but kung matumba ta, mapakyas ta, mubakod ta igsoon, kay gusto ni Lord nga di ta magpabiling pildiro. Amen? Gusto ni Lord nga magmadaugon ta sa kanunay. So kining kadaugan igsoon, kining mo ni siya pagpasabot nga ang pagkapildi sa kontra. So ako ning explain niya og unsa ning pagkamadaugon ha. So sa tinuod nga pagkamadaugon. So kung napas basketball or mga sports kining or naapagkas kining politiko mo ni siya pagkapildi sa kontra ikaw mindaog ka, so mo ni gitawag og victory. Unya ang kadaugan mao pa ni siya ang pagselebrar sa victory, ang pagselebrar sa kadaugan kana nag-celebrate na mao bitan ang kada Sunday magsimba ta tungod kay mo ni pag-celebrate nato sa kadaugan nato diha sa Ginoo. Amen. Kay kining pag-celebrar butangan man ni cross diri igsoon, simbolo nga sadang magsimba ta, mga pahinumduman ta ba nga dito sa cross nagbadaugon si Jesus para nato. Amen. Unya ang kadaugan o victory mo na siya paglipay sa gubat nga gidaog ng daan. So kani din kadaugan nato nga mga Kristohanon sadang nalansang kuno si Jesus sa cross dai mga igsuon kining daog na ta kuno. Nga naman tungod kay ingon ang Colossians 2:15 akong basahon ayon ang ablihi. Ako li abli ha. Ingon ang Colossians 2:15 dai igsuon ngano ding mag-celebrate ta kanunay tungod kay ingon ang Bible ug pinaagi sa iyang kamatayon sa cross gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad ipasundayag niya ngadto sa tanan ng ilang kapildihan. Ang ipasabot ani ni Jesus nga mga kontra igsuon espirituhanong gahom mo ni ang demonyo og mga ang yawa og ang mga sakop niya mga demonyo nga gitudluan tas Ginoo nga sadang nalansang di sa cross kining pildi na din sila kasi sila man kultura igsoon pag naa sila gubat sa kada gingharian pagpapildi kani ang usa ka pikas nga gingharian katong mga nabilin nga mga kontra ila tong ipasuroy-suroy sa laing nasod anya ilang mo ni say way nila nga pakaulawan nila ang laing kontra nila ba nga pildi na ni sila nga na ang may tabo sa ila nya ko ang hari pag musukol ang hari, putlan o ulo o niya ilang dalaw-dalaw ng ulo sa ilang kontra, sa hari silang kontra. So, ang nagpasabot, anak kaulawan sa napildi. Niya kining pagpalansang ko ni Jesus sa cross dahil mga igsuon, kita ko nung tanan ng mga Christian, nagmadaugon ta. So, katong pagpalansang ni Jesus sa cross, mo tay simbolo nga ang yawa ang mga demonyo, bisag nagpamuhat gapon sila karon pildi na di sila daan. Nga naman, kining mga silang mga anghel igsoon na gitagak sa kalibutan, gi-appoint na silang daan nga mahimong matagak sa impierno. Mo na nga igsoon sa ato ang pagka-Kristohanon, gipahinumduman tas Ginoo nga kining dili na mudaog ang gahom sa kaaway nato. Amen. Kining pagpakasala igsoon hinahinay nga mabuntog tungod sa gahom ni Kristo sa atong kinabuhi. Unya kining pagpanghadlok kani mga tiyaw-tiaw, kani mga daotang espiritu, gitudluan tas Ginoo nga di ta mahadlok. Ipag-usahay pag nakas ngit-ngit o kita ra usa mo ra tag magdingilingi kay basig kay katanaw na tawon tapad. Mulihok ra gani itong baso na gitiaw. Basin ni bagtok og iring tong gadagadagan. So nga na ta kahadlukan. Pero gitudluan tas Ginoo nga di na ta mahadlok muan mo labay tag mga dagkong kahoy di na ta manabi. Ngano man naatay Kristus kinabuhi. Ang mga tiaw pag makita na to, di man tuod nga makita na to physically, pero na ay gahom sa ako ang mga panalipod. Kung naate Kristo mo nang ay di na ta mahadlok nga mangihi ka diha mangluwa tabi padug ka. So dili na nga naman na anak kay Kristo. Amen. Nya di na ta dapat magdala og mga materialis para mudaog tas mga tiaw kaning mga habak, kining mga mga kuros, man itong gituuhan mga pag naa ka aninat, di ka mahilabtan. Na kay mga ipangpintas mga bata sa to mga Kristohanon di na ta mutuo ana gani sa tumpultahan di na ka mabutang og kuros diha nga mga lukay nga mga ni kuros no dili na pwede nang ingana ngano man ang gahom nato naaman diha sa Ginoo. Amen. Mga tuo-tuos kinabuhi di na ta mutuo ang mga tuo-tuo
Ay praise God gani sa mong balay si Papa di na siya motuo karon daghan gyud kausaban nga nahimo. Gihimo si Lord si ni Papa nganuman daghan sad na-realize sa kinabuhi ba. Kay kada hapon maminaw na siya gwali alas 4 ni Pastor Renato nga moingon siya nako nga nil grabe di sayop din ngani no. Na mo share pod siya sa iyang mga amigo. So nga naigsuon nga naman nasabtan niya nga ang gahom nasa pulong sa Ginoo og na diha ni Kristo dili sa mga butang nga atong giangkon igsuon. Amen. So atong balikon ha ang paglipay sa gubat nga gidaog ng daan. Sa wala patabuhatas Ginoo nakit-an na sa Dios igsuon unsay may tabo na to sumaabot. Nga kita siya nga mapakyas ka, makristiyan ka, mga lagad ka sa Ginoo, makasala ka pero kay bawal daan si Lord nga ug uban sa iyang grasya ug gahom makapadayon ta igsuon. Nganuman sa pagpanganak palang daan nato na ako nakapunan nga sa kawali ba kining gitawag nga fertilization kay bawal mo na no sa dihang maghigugmaay ang banag asawa na maghimo sila og gingana nga butang unya kining sperm cell og egg cell kining sperm sa akong pagtuon igsoon 300 million din asa ka buok kana mogawas sa lalaki 300 million ka sperm nang mogawas unya sa 300 million usara day mosulod sa egg cell tanawa ha 300 million mong gadagandagan adto unya si Aliw may mindaog minsod sa kuan siyang mama usa ko nas pamaagi na nga Team Island nga kita sa wala pa tanataw nagmadaogon ni tangdaan ko no okay, kung dili pa ka nataw lewa hindi ka yung ingon tong sa ka pastor og pastor kintahay og twins di ay aduha mo daog it's a tie og tulo mo kabuk ing daog importante sa 300 million ikaw usakas ning daog no daghan king dagukod gud na si kusgan si sa ako'y makauna ni victory ako nakasod sa Excel mo nang nataw siya mo tanay nagawas niya muhilak ng bata kay nagbadaogon siya hindi uhaw ang ihangak siya pagpadagan at bitaw so nakasabot ba ang tanan amen mo nang sa atong kinabuhi igsuon may panahon nga mapakyas ta mapildi ta pero bakod nganuman nagbadaogon ang tangdaan diha sa Ginoo amen igsuon so karon ari ta sa mga sayop nga pagtudlo kabahin kadaugan kay base kun niya atong gamiton ang prinsipyo nga kung Kristiyan na ta mangabusar na ta sa laing tao kung Kristiyan na ta magdaog-daog na ta sa laing tao dili nganuman ang sayop nga kadaugan dili ang pag-isog-isog bisag ikaw ang insakto kay ba man ang prinsipyo igsuon nga kami taong naakas insakto amo barog jud insakto kay ako ang insakto mo nang dapat di ko magpagdaog-daog yes usahay igsuon na atay sakto na siya pero diha sa Ginoo imong i-realize igsuon nga dapat magpaubos pud ta nganuman tungod kay kita nga mga Kristohanon gisugo ta sa Ginoo nga mahimong kahayag ug asin sa kalibutan nga pag nakas insakto pwede tang musulti sa atong opinion pero dili ta to the point nga murag makaingon sila nga kining mga Kristohanon mga awayon man ni sila oy amen mo na nga bisan ako gud sa aning palibot makakita kog mga di maayo pero dili ra gud ko musulti kay si Lord may mubalos. Musulti ko kung di na gid maayo pero dili nako ipakita bitaw nga ang usa ka alagad sa Ginoo kanang mangaway sa mga tawo nga dili pa Kristohanon. Nganuman dili man nato sila dapat ipapahawaon sa Ginoo, dapat madala sila nato diha sa Ginoo. Amen. Nya kung Kristiyan na ta dapat dili ta mangaway sa ubang pagtuo kaning debate ma. Labi ni pastor nga nakahimamat ta kus plaza. Inga siya, bro, pwede ba mo share minimo kaning tsa katong badong discipleship balew. Ingon mi nga, ay pastor, Christian na ba po mi? Oh ba? Mo tong gailahanay min anya. Ingon ko niya pastor, nara ba ingon siya nga nalagi po panahon nga sulayon ta ni mga si di diri ba nga mang debate sa pawan kag kalit nya manginsulto nga mohagit og magdebate ta. Ingon ang usa ingon siya nga bro, kining sayang atong pagkaamigo kung mag-away lang tas atong pagtuo. Ingon siya. Munang dili ko usa man nangutana kanako anang pangutana nimo kay kahibaw na ka o nangutana ka kay wa ka kahibaw. Kay wa ka kahibaw aw ka tubagon pero da kahibaw na ka ngano mangutana pa man ka. Nga kay bisan pag mutubag ko nimo kung sayop ang imo ang gituuman so dili gid ta magdaog. To the point ana nga mag-away ta imbis kay
gisugo ta sa Ginoo nga maghigugmaan nay mag-away na hinunta. So dito ko nakakaton ko dito no. Nga sa kita nga mga Kristiyan dapat kung natas insaktong pagtuo dito bang debate. Ano bang sa una mong god katong Bible school pa ko ingon ko sa mong instructor nga ay mang debate na ko sa plaza ani be. Kaya ako nakatunan ba ingon siya ayaw po. Ayaw gamitan na pero joke ko. Kaya sa man god pag nato daghang nakatunan og natas insakto usahay mo garbo na ta. Unya atong gamiton ang Dios igsuon nga pang kontras sa uban so dili siya maayo. Amen. So kini bitang aning sayop nga pagkadaugan mo ni siya dili na magsalig sa Ginoo kana bitang punto mingon nga feeling bright og kamao na ta ay iasa man ang ampo-ampo. Kaduha mo guguana sa nako nadunggan amigo nako ba nga ay asa man ang ampo-ampo kung walay buhat atong ibuhat pero ingon mi sa iya nga dili pod ko mutuo anang buhaton na lang nimo ang tanan pero di ka mosalig sa Ginoo. Kaya naman siya plano nga mogawas unya amo siya gingnan nga di ayo pag desisyon og ingana. Ampo gid sa Ginoo kay bisan pag naa kay desisyon ang Ginoo may magbuot. Siya may labaw sa tanan nga makahatag nimo kaalam o giya sa kinabuhi. Amen. Muna nga kartang mga Kristohanon ang atong kadaugan pinagis pag-ampo o pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Nasa mutapad ba nga amen. Gamay ra ba yata? So, ang sayop nga pagkadaugan mo ni siya pagkagarbuso igsuon. Kining garbo ra ba mo ra ba ni number 1 nga atake sa kaaway sa ato pa. Kani bitaw kita mo angkon og mga sayop og sulti sa uban. Kay ako nga pastor na learn jud nako nga ingon nga pastor di ko moangkon sa akong sayop. Nganuman, ipagsige ko gwalin ninyo nga ani unya ako na di pwede sayop. So dili pwede nangingana kay kamo rin malangit ako dili. Basta na ko'y garbos kinabuhi unya di ko mo tubo, di ko mo cut-on kung dili ta magpaubos. Maabot na nga gigamit sa Ginoo ni mga ubang pastor, mamino ko wali, maigo mo pugo. Ko man niyo. Salamat Lord. Aniya, ang asawa ko usahay pag na siya makita na ko nga di maayo, sultian jud niya. Tung una nga mga gayon, sakitan ko sa pugo. Pero karon sa grace sa Ginoo kanang dawaton na nako ba kay basin niya gigamit siya sa Ginoo para makita ko sa akong sayop. Amen? Muna nga makabantay mo sa inyong mga manghod, inyong mga bana, o sikinsa, tudluan mo insakto, pasalamati ang Ginoo kay gitudluan ka sa Ginoo nga kining magkat-on sa kinabuhi. Amen? So kining pagpuyo sa sala, usa punis pamaagi nga dili jud ka og sayop ni nga kadaugan igsuon. Kay unsa nimo pagpildi sa kaaway kung kauban mo? Pareha mo binuhatan. Kana tumingan ka nga sanggalan ni Jesus na kay gampuan ba or na kay gibadlongon niya kung na kay espiritus demonyo sa ngalan ni Jesus unya ang demonyo moingon sa imo nga kaila ko ni batong Acts ba kaila ko ni Pablo kaila ko ni Jesus pero kinsa man ka ina may mga parisiyo nga gadeliberan sila sa demonyohan ba ingon ang demonyohan kaila ko ni Pablo kaila ko nimo kinsa man ka kay man siya sa ngalan ni Pablo nga guys sa ngalan ni Jesus nga giwalay ni Pablo lagan siya ngan gisulti yang demonyo wan hadlok niya ken hadlok siya sa ngalan ni Jesus ni Pablo utong gikunis-kunis tong mga tawhana. Gidagan sa gidemonyohan o niya gikunis-kunis ang sinina. Muna lisod igsuon nga pahawaon na to ang demonyo sa ubang tao nga kita pod kauban di ay niya. So dili siya pwedeng ingana igsoon. Atong inumduman nga dili pwede nga sige ra tagtan-aw og pakpak sa kadaugan sa uban. But kita mismo maka-experience sa kadaugan. Amen. Ibig nakugod kadaghan kung makita sa mga laing simbahan nga grabe silang gibless sa Ginoo, grabe silang pagpatubo sa Ginoo, daghan kay mga church member nga ming biya sa sala, nagpabaptize, unya daghan sila mga Bible study, daghan sila mga victory, nya mudong sa tubangan nga magpasalamat. Di pa di ka mauwaw, no? Nga agatong mga Kristohanon na sige balik-balik dire. Kita po gusto ni Lord nga moabot ang time nga sige tagbalik-balik kada Domingo nga ako mag-ilog ba? Dili ilog ba ikaw gamay ra gayta ka ikaw na pod nga ba? Karon Thanksgiving naa niya ko ingnon andam-andam mo kay kamoy pod pasalamaton nako. Kasi aliw ra ba pag miyagi Thanksgiving namuwa ko na yang dunggan tungod sa kauwaw. No, ingana man gid na kay kulba gid na mo tubang og tawo. Pero atong anadon igsuon nga atong isang iyaw ba ang kamaayos Ginoo kay kanang nyawa di sa ganahan nga magsikag pasalamat. Ipagwan sa sikag pasalamat makit-an mo ganiya nga ay nakita gid ni dinhi Pastor Rodneling
kadaugan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Pero wa kita kadaugan, malipay na si Kristo siya kapasalamat. Daghang mga tao biya ang mag-angkon og grabing kadaugan o kadasig pag once ka mo testimony ka. Wala nga dita, sige tagpakpak nga, grabe si Gio, no? Grabe si Priscilla kay ngani. Dapat ninyo pag nga ako Lord, someday ako po Lord. Nga na ba di kay masuya ka nga. Di man tayo na ba na? Makasasala ra ba na? Nga na ba di nga na dapat malipay ka nga Lord. Salamat sa Ginoo kay siya nagbadaogon, ako pud sunod Lord. Amen. Kay gusto ni Lord igsuon nga kitang tanan gyud nga mga Kristohanon makaangkon og kadaugan sa kinabuhi. Dili lang ka usa ka tuig. Dili Thanksgiving lang kun dili kada adlaw, kada Sunday natay ikapasalamat sa Ginoo kay nagmadaugon ta diha sa Dios. Amen. So ning kamuntagon ako tulo lang. Tulo ka punto unsaon nato nga kining ma-experience nato ang kadaugan sa kinabuhi. Unang-una, meditate on God and His ways regularly. Sa Bisaya, mamalandong ta sa Ginoo ug sa iyang gibuhat kada adlaw sa atong kinabuhi. Tanang mingon kada adlaw. Wala gimingon ang uban kada adlaw. So nga naman, ingon ang Salmo 143 igsuon. So unya nata mo balik nata sa atong John 16:33 unya matapos ta. Kimo tay last nato nga verse. Salmo 143 verse 5. Salmo tunga na siya sa Bible. Ingon og amen kung naa na ka diha. Aminom sa kong tubig kariyo ha. Nana, Salmo 143 verse 5. Naingon ang pulong si Ginoo, nahinumduman ko ang nangaging mga adlaw. Naghuna-huna ako sa tanan mong gibuhat, gihinumduman ko ang tanan mong gihimo. So, kini nga passage mga igsuon, kining nag-ampo or nagpasalamat si David ngadto sa Ginoo nga gihinumduman ko niya ang mga niaging adlaw. Dili di ay pasabot nga kung milabay na dili na dapat hinumduman. Di ba? Maingon sila nga past is just past is past. Never been this. Ayan na ko na hinumdumi itong mga kagahapon. Sakto man siya kung sayop ang imo ang gihinumduman. Sayop sa ubang tao o mga sayop nimo sa una, but ingon man siya God nga naguna-huna ako sa tanan mong gibuhat na ang tanan ning gihuna-huna din ni David nga kagahapon tong mga gibuhat sa Ginoo. O ginumduman ko niya ang tanan niyang gihimo sa una. Kay sa musugotan sa dili igsuon, dili man gyud ta kahibaw unsay buhaton ni Lord sa umaabot, di ba? Dahil pag magpasalamat ka sa umaabot nga pagkakita. Pero ang usaris pa maagi nga kini makaangkon kag kadaugan sa kinabuhi ka nang hinumduman nimo ang gibuhat sa Ginoo sa una ba? Pastor, wa may gibuhat si Lord ako sa una daghan manggod. Magbasa kag Bible. Katong gitunga niya ang dagat nga pula kato walang daan. Gibanaw ni Jesus tong mga patay, mga milagro sa Ginoo ba sa Bible. Kung wa jud kay mahinumduman or nasinati nga kadaugan kaniadto. Bisan sa akong kinabuhi, kung maluya ko mayon ko nga grabe din no kung mungundang ko pagka-pastor, mungundang ko papangalagad si Ginoo. Si Papa bayat na Christian, akong pamilya na Christian. Ano ba? Unsa na lang way pastor dire nga bitaw sila ra daghan na bang nangabag-o ang kinabuhi. Imong hinumduman ang Ginoo. Ang pasabot igsoon aning meditate kaning sige kag huna-huna sa pulong sa Dios nya ang pangutana kay di mo tibasag Bible. Unsa may huna-hunaon unya og bubasa pod. Igor ang basahon dili huna-hunaon dili i-meditate. Kay ang sayop kung gud mo basa kag Bible basta balang ba. Pero moabot ang problema kabantay ka basta sayop sa ubang tao, sayop nimo og mga maot nga pangitabo. Mo sige nimo huna-hunaon. Kabantay ka na. Mo na ang imong kinabuhi sigig mugot, sigig kaluya, sigig kalaay, sigig ka way paglaom ug way kalipay ang kinabuhi. Ngano man, sige man imong gihuna-huna ang mga maot nga mga panghitabo. I-try ko na igsuon nga bahalag na ay maot kay mosud si mga huna na kay makita o madungog, i-try nga imong pulihan.
Unya, unsay nabasa nimo, unsay gibuhat ni Lord, unsay maayong butang, mo'y sige nimo huna-hunaon. Kung gaskwela ka, di ba Leo? Hunahon akas project sa imong labhonon, niya pa jud sa financial pa jud. Maapurito jud ka pero magunahuna ka, ay mo provide si Lord. Nadakan kagitun-an, si Lord ay bahala. Ana bitaw ka na positive ka kanunay ba nga kay ingon ang pulong sa Ginoo. Ana bitaw, sige nimong pulihan og sige nimong giunahuna kada adlaw ang mga pulong sa Ginoo. For sure, magmadaugon ta igsoon. Amen. I-focus ang atong unahuna sa Ginoo. Sa bisan unsang problema mga igsoon, kinsa siya. Ang pangutana kaila baka kinsa si Lord sa imong kinabuhi. Kay si Lord na igsoon sa kunailan siya ang mahigugmaon pag makasala ko, pasayloon ko si Ginoo pero atong balik-balikon ang sala. Si Lord kung way nagpangga nako, apan gipangga ko si Ginoo. Pag kana ako'y problema, siya ang papa nga maminaw sa ako kay siya akong Abba Father. Sa panahon igsoon nga wala ko'y amigo pero siya akong best friend nga kasultian sa akong mga problema. Pag wala ako'y kwarta, ikaw akong Jehovah Jireh, provider ka na ko. Pag masakit ko, ikaw akong healer. Nga kadi man tibasag Bible. Salamat kay tigpasa og mga post, mga quote, mga magpa-remind sa ato kay kana ba mga butanga pag may makabasa na pa problema. Bitaw no na jud ay Ginoo. Si Papa bitaw yang ginan pa yang classmate nga naay kanang tumor ba na sa utok yang giingnan. Iyang giingnan ha. Iampo ra na sa Ginoo. Mihilak og ayo. Hingkala paghilak og ayo tingas Papa kay iyang giingnan ampo ra sa Ginoo kay na siguro nalimot siya ba. Busy na kayo sa siyang kinabuhi pero wala na siya Ginoo sa iyang unahuna. Mo nang usahay igsoon tagaan tag problema sa Ginoo para makahinumdum ta sa Dios. Amen. Usay busy kita sa eskwela, panarbaho, lingaw-lingaw, nalimot ta sa Ginoo mo na nga ilha kung kinsa si Lord sa atong kinabuhi igsoon. Kay kani atong papangalagad sa Ginoo, relasyon man dili man ni relihiyon, ang nakalay sa relihiyon, musimba lang ka kay nakahibaw kang musimba ka Christian ka. Pakitang tao ra pa pero kani pagka-Kristohano relasyon ni imong ila-ilahon dili si pastor. Di man tawiyab. Kami may minyo. So ya kung ila-ilahon kay kami may minyo pero kung na kay relasyon sa Ginoo, imo siyang ila-ilahon. Kay kining musod rabas langit dili tong naay relihiyon. Dito nakaila sa Ginoo kung dili na ay relasyon sa Ginoo. Amen. Napalagang tanan kuno suko. Seryoso lang ko nagistorya. Dapat makaila ka kinsa atong Ginoo. Yak siya ang milagroso, siya ang mangitag pamaagi, gamhanan siya na siya maayong planos tong kinabuhi nga kung dili taganahan, kung di masunod tong plano na ay maayong planos Lord ihatag sa ato Nga pag natay sakit nga di na gid maayos doktor o watay kwarta milagroso siya nga Ginoo, pag wa kay pamaagi, naglabad ang imo kay walay pamaagi siya ang Dios nga mangitag pamaagi. Kay siya ang Ginoo, kay nakailata. Di ta makaangkon og kadaugan kung sige tagtanaw sa atong sayop, sige tagtanaw sa atong dili mayong nabuhat, samot nagsige tagtanaw sa sayop sa uban o mga maot nga panghitabo, maabitanan natay fasting para nga ang imong unahuna sige nimong sudlag mga wali, sige nimong sudlag mga music sa Ginoo, o sige nimong sudlag mga pulong sa Ginoo. Itulura gay nakaadlaw nga di ka mag social media, di ka mo tanaw kardo, di sa ka mo tanaw probinsyano unsa ba na siya, di sa ka mo tanaw Korean movie. Balag nag-eskwela ka basta ka ang imong unahuna siging kasudlan sa mga pulong sa Ginoo kay gusto ni Lord magkaangkon tag kadaugan. Amen. Atong pakpakan si Lord igsoon. Hallelujah. Tumuti una. Basing malimot ha, kay basing kagulo na problema. Problemado di ka kanunay. Pero solusyon ng kinabuhi pag si kagununa sa imong pana, sa imong kwan nga mga sayop niya, sayop sa bang tao, but i-try igsuon nga magsigaguna sa pulong sa Ginoo og sa iyang nahimo sa imong kinabuhi, for sure magmadaugon ka. Kasama ni David, gigukod sa skiyang kontra, kastigo sa siyang mga kauban, pero sige siyag ampo sa Ginoo, sige siyag tan-aw sa mga mayong buhat ni Lord sa iyang kinabuhi, nagmadaugon gyapon siya. Napabang tanan. Kadua nga punto igsoon, trust and obey. Naikanta igsoon nga trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus
but to trust and obey. Unsa ko ni sekretos malipayon nga kinabuhi? Musalig o mutuman sa pulong sa Ginoo. Ano man ingon ang Proverbs sa Bisaya panultihon. Panultihon 3, balik-balik ni siya nga verse pero nindot kini siyang pamalandungon. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Ingon og amen kung nana ka diha. Yan ang pulong sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kanang ingon salig sa Ginoo. Sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Padayon 7. Ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayod. Kahadloki og tahura ang Ginoo og isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad o buhupay sa imong kasakit. Hangad sa ni pastor. So sa dito kaduha nga punto, trust and obey. Usahay mga digsuon, ang rason igsuon nga dito magmanaogon sa kinabuhi sikit tagkapilde, nga naman dito mosalig sa Ginoo. Kana bang natay mga pamaagi, diskarte, mga abilidad sa kinabuhi nga feel nato mudaog ta ana tungod kay bawta. So ay kanay igsuon, matinumdumi nga dili lang ta mudaog ug mulampo sa atong mga pamaagi. Kaya nga naman, daghang mga tao nga na-disgrasya kay magpahala-hala sa mga decisions kinabuhi. No? Daghan kayo mga nadaot. Kung saan si pastor, musultig yun, bubadlong gito balik. Ngayon, kitang, si pastor, si pahinumdum na akong sayop. Kaway ka na? Mga ka nang ipanumduman, kaya pag di na ka masayop na sunod. Di kita manggod pag nato mga desisyon, ato-ato ra. O, ito na nag-uol ko gamay itong desisyon sa atong igsuon. Nga siya nagsulti-sulti uban og namo. Nya, kami magigitabi atong ubos na ako kunong sayop, kaya nganong ako silang gidadaan to. Now, ngayon itong ganito niya, tindunin na nga, mo lagi ito nga ako kunong sayop, kaya nganong ako kung gidadaan nila atong organization para tabangan sila. Salamat si Ginoo kay ginan ni ate. Ano, kapilo man niya si pastor. Nga, dili, hintabang nga ni siya. Desisyon gid sa tao igsuon pero wala ko sila gikondenar pero nag-uulang ko ba nga sa atong kinabuhi pag naad gid mga desisyon mananggid gid ta. No, kung natay mga kyle kung mapanahon na kay nagustuhan mananggid gyud imong ginikanan. Ay gid nang tago-tago kay kanang tago-tago di gid na blessing sa Ginoo. Daghang ka tago-tago ra ba nga di wala gyud tinaguan nga di mabutiyag. Mananggid din na ni pastor kung nasa ka saktong edad mananggid na ka kay kani mag-eskwela ra ba? Mag-eskwela ra ba ka unya na kay ngana posibleng makapekto sa imong akuan. Dagan nanghito ka na tungod na ngana napektuhan ang pag-eskwela tungod kay na broken heart gibugan. Pero pasabot igsoon pag naka desisyon sa kinabuhi iampo sa Ginoo. It mosalig ka sa Ginoo ba di ka magunahuna nga kay bawo na ka kay sa ako good pastor mangutana pag ganito sa bang pastor sa bang mga asawa bang sa kay maayong desisyon. Nga naman di kay bawo man kung anak limitado kung unahuna. Samot kay lalaki ko nga usahay kaning lalaki tangaon og wala ibaw sa mga wa initiative usahay ba manang ingon nga alagad sa Ginoo nagmagpaubos gid ta igsuon dita magpahalala sa desisyon pag naa kay planos kinabuhi pastor mularga ko kuan mo abroad ko ato nang istoryaan ato nang pananggid sa imong ginikanan di kay matangala ka asas kay tuan ng Manila ano ba pagkanang iya ko no matong ako igsuon bitaw tingalang ni king adto ni tabo nagbulag na di sila nya luoy kayo kay wa ni sulti sa nahitabo nganong naingadto ang ilang pagbisulti pa sila daan kay kani laging tao pag dili way Kristos kinabuhi ilang una-una ang ilang desisyon insakto nya kay bata pa man samot kay bata pa motong na disgrasya na maot gid ang ilang direksyon mo nang nagpasalamat ko sa Ginoo igsuon. Nga kana bitaw na Christian jud ko kay pagwaan pa ko na Christian. Sige jud ko balik-balik ingon sa akong asawa nga, grabe no, ko pa ko na Christian. Na, grabe asa na ka. Gubot jud kayong pamilya siguro. Sige guro migsumbagay sa mga igsuon. Puro ba may mga high bloodon. Puro may mga saputon. Yan na ba mga sigig-sagit nga na murag sa gamay rang bikil masuko na nya mga bisyoso pa jud. Ana ba? Pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga nahimo kong Christian. Ikaw, igso nagpasalamat ba ka? Kamay. Kita na awar, doon sa nitabo sa inyo o sa imong kinabuhi, karon kung wa pa kay Ginoo.
Di ba? Kasi kung saan nagkaroon mong gisuotron, kaya na, kabantay ka, nakamubo ni mga suotron. Sa una, tabunan ka naggagamay. Gatwad-tuwad na katong TikTok siguro nga, para madaghang makagusto ni mo. Nga na, bitaw, kaya wala kay saktong pangunahon na sa kinabuhi igsoon. Siguro nagguyod na kag plastic atong unahan. Luka no, nga na ba? Or nanakas daghan ka uyab, di man ay laki ni mo, di man ay ba nga na bitaw tong man wa kay saktong pangunahon na gikan sa Ginoo. But makaangkon taga-daogan basta musalig taog mutuman. Kay lisod man nagsige kag salig wa kay buhaton sa kinabuhi. Kay gusto sa yawa igsoon nga magduha-duha ta sa mga saad sa Dios kay siya bakakon man siya. Mo nang igsoon dili gid pwede ng prinsipyo nga walay pulos ang pagsalig sa Ginoo kung way buhat, pero sa pag-ampo nimo sa Ginoo, pag unsay giingon ni Lord nimo, buhaton nimo mo akong pasabot. Pag moingon si Lord nga dili sa mutuman ko Lord para manis kadaugan nako. Kay kibaw kay igsoon daghan kay mga tawo nga nangapildi karon, dili tungod kay kanang wala sila'y mentor, wala sila'y giya, wala pastor nila, but napildi sila bisag na sila'y pastor, na sila'y Holy Spirit, na Bible, pero tungod kay di sila kay bawang mutuman. Ako gikan po ko ana kanang sultian tas maayong desisyon kay nahigugma man jud ko kay mao man jud ni akong gibati ang hinungdan na disgrasya igsoon. Napabang tanan mo nang igsoon pag naay gisulti ang pulong sa Ginoo nga ayaw na jud. Nakahapit ra Pakistani. 12 no daghan na pong tentasyon, mao tanang nagplano may mo trabaho dire pero ningon jud ko nga di mi mo are kay basin unya daghan na pong manawag. Pastor, are pastor nya. Sa Bible bayaw di jud igsoon di man sa sayop ang pagkaon ug gingan ang mga pagkaon nya kay mapandol man ang ubang tao. Di ba pastor, di ba bawal man na sila? Okay lang una man gud pag Christian nakabawal kuno na. Kay gikan man na sa Dios ilang gihalad. Ang sakto mo po dili gid siya maayo. Nagkanday yung mga tentasyon anam. Inom nya, kaon kay ngana unya mapandol ang uban. Ay, pwede ra di ngana di ay. What if og pagdaw na ko didto nya nag-inom nya kaingon sila, ay may inom bus pastor na. Wara god, hintapan na nakigsulti ras giinom ba. Na madiskwidot, madaot atong bad record. No? Bad record na ganun, nadaot ba dyan? Kinadaot na. Babiral ka sa Facebook o TikTok ka na sa YouTube. So, delikado igsoon. Muna, kung gibaw na kang sayop, ayaw nang buhata. Kaya lisod meaning, na kay Ginoo niya, mutuman to kasi yung gusto. O, dili, gyapon na makaangkon o kadaugan igsoon. Grabe taong, gibaw na kang makasala ka ng dapita, ikaw rin maginusara, magsipon-silpon ka, nga, sampol sa amuang, mga laki. Ana ako'y Ginoo, salig, oy. Abe, atong tistingan di na ba ko matintal? Ano daw? Tan mo tanaw ba? Adin ko matintal di ay. Adi na to sa isang gupahan yung tanawon. Kadugayan o sa kaos na di ka tanaw. Pa ka na tintal nga sa nakauras. So dili maayo. Di ba? Nagapasting taron niya. Nalimot mo to ka, nagsikaglingaw na ka Facebook dito niya. Nagapasting no? Mo nang dapat kibaw tawag musalig ka sa Ginoo ingon siya nga ayaw man kita dayon kay gusto ni Lord igsoon nga magmadaugon ta ang kadaugan gyud na agis pagsalig og pagtuman. Amen. Pagtuman na gyud kay di matinumanan sa gusto bat mo tuman na gyud sa pulong sa Ginoo ba. Pamingon si Lord ampo ta bahalag kapoy. Moingon siya nga basag Bible bahalag kapoy kung suguon ka sige pastor mo tuman gyud ka kay basi kunya og tapuan na pagkakaayo mo nang dapat kang suguon. Mao ta simbahan. Ako takibaw mo gud di ko kugihan nga pagkatao. Ug si Kenneth pod. Mo nang akong style, sige mig lihok-lihok. Mo nang siya ako sa siging suguon. Bahala ko dog. Bagbugot-bot niya sa usahay siguro si pastor sige nagpasugo. Pero ako di man ko manugo og sige ra kog sulti. Mubuhat man pug ko. Di ba sa bagitan niya nga gasipon-silpon og ubanet mo na kadiha ikaw lain na pod lain pug kayo. Mo nang moingon jud niya nga buhaton nga naman para ma-learn pud ba kay mingon si Lord magampo ta iampo ibaw kay gusto na nakatunan ba nangutana ko sa masawa gabi anong moampo man tabi sa atong pagtuog dili sa pagbati kay kung magbase sa atong pagbati di man kadaadlaw ganang moampo di man kadaadlaw ganang mobasag Bible pero magampo ka nga base sa pagtuo moampo ka nga naman nagtuo man ka nga si Lord magpamuhat igsoon amen
Sumot ikaduhang punto nya. Last nga point mahumanta kining imong isalig tanan sa Ginoo. Leave it all to God. Unsay pasabot ani? Sa 2 Chronicles, kung wa mo katuod sa Chronicles, kaduhang Kronikas na siya sa Bisaya, nasa Old Testament na sunod ni Samuel. Tanawa lang sa page diha, na diha ang page sa first page niya. Na diha 2 Chronicles chapter 20. Samtang nangita mo, inos ko tubig. Nana, kaduhang Kronikas, Kapitulo 20, versikulo 15. Say amen ko, Nana. Amen? Akong basahon, samtang upal katuod, makatuod na lagi ka na. Og mingon siya, sa pamati kamo katawan sa Juda o mga taga Jerusalem, og ikaw talahurong hari. Si Josaphat ang gingnan ani kaning hari. Nagingon ang Ginoo nga dili kamo angay malisang og maluya tungod sa kadako sa panon sa kaaway. Nga misulong kaninyo, kay mo ni point. Kay ang gubat dili inyo kun dili iya sa Dios. Ingon siya, ang gubat dili lang inyo kun dili iya sa Ginoo. So kining mga problema tos kinabuhi, mga pagsulay, mga kaaway tos kinabuhi igsuon, pag di na to kaya sa sulti or buhat, ato nagyong itugyan sa Ginoo. Ayaw kalimot igsuon nga wala ta naginusaras kinabuhi, but daghan ta ug naa pagay Dios sa atong kinabuhi. Kaning tayma si King Josaphat gisulong sila sa daghan king nasod. Dayon nalisang siya, pero unsa iyang gibuhat, iyang gitawag ang iyang katawan unya nag-fasting sila og nag-ampo. Grabe no, wa sila ningingon nga, bayrang ninyo mga sundan diya, yung mga espada, andama inyo mga sulab, ang inyong tanan. Unya mag-practice ta dito para espada, wa sa ningon, mag-practice tag pana-pana dito, samtang wa pa miabot ang kontra, bakun sa iyang gingon, nag-ampo sila og nagpuasa. Grabe. Kung sundalo ka, nya padong na ang gubat, ang Pilipinas ug China, unsay imong buhaton, di ba mag-training jud kas imong mga taga tanang nag-ROTC, apil mos gubat, kinay gubat ug sunod nga tuig nang hagit ang China. Di ba mag-training jud ta, mag-push up, mag-exercise, nga naman para sa umaabot nga gubat. Pero ang gibuhat ni Josaphat, iyang gitawag ang iyang katawan unya nag-ampo. Ko ikaw ko ni sundalo. Ampo. Si mabuhat sa ampo. Si mabuhat ani puasa-puasa, dapat gitang mukaon ug dagan para muhinsog taon nga mapindi ang kontra. Pero nasabta ni Josaphat mga igsuon nga ang kadaugan dili lang iya but ang kadaugan para sa tanan ug nahay Ginoo sa kinabuhi. Muna igsuon kung Christian gid ta, dapat gid tang kahibawang ampo. Daghan ta problema sa kinabuhi, ayaw sige guna-unaa, ayaw sige isulti sa bang tao, iampo. Nga naman, ang gubat, dili atoa kung dili iyas Ginoo. Usahan, gitagaan kag problema sa Ginoo para kibaw tang moampo lagi. Kaya kanang problema hadi, gid natin na masulbad kung wala ang tabang sa Ginoo. Si Jesus, kada adlaw siya, alas 3 sa buntag, bumata siya, taman alas 7 sa buntag, mag-ampo na siya. Kapuyan ang orasa, yung alas 3, 4, 5, 6, 7, 4 ka oras. Mata kag alas 3, nya matos sa kamingawan para mag-ampo nga naman, daghan kayo siyang ministry nga buhaton anang adlaw mo nang kay baw siya nga dili niya ka makabuhat og bilagro, dili siya magbalampuson kung wala ang tabang sa Ginoo. Mo nang kita manggod magsulbat tag problema, dugay ni panahon nga naman karayo ra tagamong ampo. Ampo rag pagkaon, salamat rag mata, pero wa siya ampo nga kanang naadi tinuod nga Lord. Nabi ako yung atubangon ron nga kaso, Lord. Lord, kaning exam na mo, daghan na ba mo, Lord? Lord, kaning narab ako yung atuon nga silingan nga, kontra kay nako nga, nakabikil mi, Lord. Kana ba? Kung iba, kaunsa, kadakong imong problema, dapat nga nakadakong imong oras sa pagampo. Iya, kay gamay raman tag oras mampo na ng problema, taas kita panahon, ihatag sa problema nga naman, kariho raman ta mo ampo. Amen, sa mutapad, di ampo lagi.
Mo nang sige tagkapilde nga naman, di ta tig-ampo. Be, kasi mo angkon nga di tig-ampo, isa ang tiil. Isang tiil. Sige ka tagingnan, mo nang dita mo daog kay sige kita mo ampo. Ingon si Jesus, pray so that you will not fall into temptation. Daghan kay mga Christian nga sige kapildi kay sige cellphone, sige tanaw balita, sige tanaw Netflix, sige tanaw Korean movie, sige cellphone. Mo dinay ginungdan nga mapildes kay na po nga masigira og atubang sa mga butang nga di makatabang. Nalimot ay igsuon nga ang the best nga nga tabang nga to ingon nga mga Christian ang pag-ampo gyud. Balag di mo ampo ng ubang tao, balag mag-ampo sila sa laing mga tinuhan, lain sila giampo sila laing mga Diyos. Ayaw sige awat-awat nila kay kibaw ka nga imong gisaligan pag-ampo mo nang ampo sa Ginoo. Amen. Ako nung suko lagi na-explain nako. Napalagi tanan, piktikas sa mga tapad be. Oy napalagi ka. Kapag ka kung mahimo bitaw. Ilisog kina gamay pa ta dili nya nagkamingaw. Amen. Ato sa pagpakan si Lord be. So silang Josaphat igsoon kauban sa mga kakaubanan, aminaw ha. Wala sila nagsalig nga naa sa Ginoo. Unya wala nagampo. But nagpaubos silang tanan o nagpuasa uban sa pagampo sa Dios. Nga naman. May mga nabantayan ba unsay man god wa sila ningon ba nga natay Ginoo mo nang ampo man ta nga madaog lagi ta. Gidaog ganin nato ang mga gubat sa una kay natay Ginoo. Nakasabot mos puntolay man guni nagsalig ka nga naay Ginoo ning salig kas Ginoo. Kay kanang usay man god ana ako Ginoo mulampos lagi ko pero sulti ra taman. Asa na magpagsalig di mo ana kung nagsalig ra ka nga na kay Ginoo kaysa aning maingon ka nga moampo ka kaning salig kas Ginoo. Amen. Para nimo sa bang tao kaning pagampo, magic ra na, mura na nag gahom-gahom, tarak-tarak mo di na tinuod. Pero igsoon, usa jud ni proven and tested jud ni sa akong kinabuhi. Kay sa una, di man ko mahinambog ng kusog ko mampo sa una, pero sa grace ra gina sa Ginoo gihatag niya sa ako abang nga kay gusto mo kog maluwas akong pamilya mo nang sa una karon na dili figampo. Di ba sa una nakita gid nato nga dasig kay kung moampo sa una gyud. Apil mig mga kana bitong manay overnight prayer experience man ni akong asawa. Kadlaw na mi man. Naiban gani nga, Lord, salamat Ginoo makatog. Gagok na pikpiko na tong tigbantay. Galit sampo. Hoy, gampo ta. Hoy Ginoo, salamat man. Makinumdum nga gampo day na natukatug man. Si Rebe taw, giwali ko niya naging mga adlaw nga kaning bata si Rodnel, kusog ni mampo na kanundum daw tong gawali si dire nga bitaw no. Kilakon niya konto nga nakanundum ko mga bitaw no tungod ra baning pagampo ang pamilya inihinay gitandog sa Ginoo. Mo na og di ka mo tuo bahala ikaw ni problema. Imo na nang problema og di jud ka mampo. Kay gusto kag kabaguhan sa imong kinabuhi, kalampusan sa imong kaugmaon ug sa kaluwasan sa imong pamilya ampo. Kada adlaw ingon ang Bible, pray without ceasing. Bahala gwa si sising ampo. Di bitaw. Aga mata jud imo kanang tawa. Ampo nga walay pag-undang. Ingon siya. Pray continually nga panglaing pulong. Ayaw sige gabala ka iampo Hinuon sa Ginoo ba ng pagpasalamat. Ampo sige dili kay sa panahon nga ganahan ka maampo ka. Mo nang disiplina mo kaning pagampo pod. Kapoy ning pagampo unya laay nya. Basta mo boring. Pero makasabot ka igsoon nga ang gahom na sa Ginoo magampo ka. So kining pagampo igsoon ng pagpuasa dili ni para usbon ang una-una sa Ginoo ha. Gusto ni Lord nga magpaubos lang ta kining pagpuasa manggod o kining pagampo pagpaubos mo gud nga Lord wa jud koy manghimo kung wala ka. Pag makita gani sa Ginoo nga mga anak ka nagpaubos, ingon ang Bible, He will heal their land. Amen. Ayaw sa pagtanaw sa resulta dayon. Kita mo kita gustang dugaya ay yaw. Kani magtanom di og humay na ba di pagkauba nitubo na ditso. Di ba paabuton kay process man. So ana po nga atong pagampo sa Ginoo. Ayaw ditso tanaw sa resulta dugaya Lord maadi na ko magampo wala ko gana wa may resulta ayaw gyud ka give up. Kay gusto sa yawa dito ka magampo igsoon kay mo nay gahom natong mga Kristohanon. Kay ang tao nga dili moampo sa ganito, garbuso. Lingyas ko ni motapad biog
Tigampo ba ni? Grabe kayo, no? Kaya mga tigampo, kay mong lagom ng mata. Idugi sa'yo mata, bitaw. Igsuon, gidasig mo na kong ampo yun. Amen? Kaya ang resulta na igsuon, kung magbasa mo aning chapter, 2 Chronicles 20, ang hitabo, wa sila minggubat, hanggang sila pastor, wala nila pag-augma, human nilang ampo, o fasting, wa sila nagtig-away silang kontra. Kung sa'yo hitabo, nag-unayanay ang ilang mga kontra, ang spadahanay. Grabe na yan, ano? Muna yung technique, igsuon. Kaya bang kay pagsalig sa Ginoo, pag maampog yun ka, siya na yung mangitag pamagi nga itong mga kontra na to, libugon sa Ginoo. Literal or kining kaaway, babaong yawa. Kung na kay kontra karon na mga tao nga, sige ni mo, pangaway, yan po na sige sa Ginoo. Ay, pagpagapong ka mamatay. Or madisgrasya. Ang po, Lord, kaya bawa mo itong kagamhanan, ka, Lord. Ikaw na din mangitag pamaagi, nga makita siya sa iyang sayop. Ragod, simple ragod kaya nang di man na Christian ng Lord, slide ta, mabagbok ang uay na yan na. Kaya dili ingon na bang Proverbs, di malipay si Lord imong kontra imong katawuan pag naas kalisdanan. Puro ragod nga Lord, ikaw ang nasayod. Kung imong bana, imong kontra, imong pares, imong kontra, imong anak, Lord, pakita taon siya sa iyang sayop. Ako na siyang gituduan, pero di man maminaw, ikaw na bahala mangitag pamaagi. Ako bitaw, pag na ako'y tao nga lisod idil, ako na yampos Ginoo. Ikaw na bahala, Lord. Ani nga kung si Papa, ni man ay mutuog, walihan, o sultian, ikaw na nangitag pamaagi ng Ginoo. Siya man, gamhanon magid sa igsuon, manang ampo ta niya. Una kay mga struggles yung mong kinabuhi, lisod pa ka, mamalikas pa ka sahay, iyaw, mumupis pa ka. Ampo, Lord, kabangi dining ba na ko Lord nga di Jud masig panunglo og pamalikas or mag-struggle pa ka og ampo, mosimba si Ginoo, ampo imong kinabuhi, nakagikadikan, ampo sa Ginoo. Kung imong anak adik kay ning butanga, Lord. Kiba man jud ko di ni maminaw, ganahan gid siya ani. Ikaw na mangitag pamaagi, Lord, nga di na siya maadik ani. Ang pagumangkon si Zion sa grace sa Ginoo, pag masobran og cellphone, ang iyang mata mumuwa. Kaya nga na, tungkol mo na nagod mo nang usahay, kini mata di ay nahanap niya mata ka sigig cellphone sa una. Gipangitag pa magi sige nga di na sigig cellphone. Ang halagi magpabadlong, mo nang si Lord ay mangitag mulatos mo ni paglatos sa Ginoo man para muundang na kanang butanga kay ang Dios damhanan. Amen. Hapoy ta kumhuman, balik ta sa atong gibasa ganina sa John 16:33. Human ani magampo ta. Ako niyang jampo. Ako niyang jangyo si Kuya Kenneth, lagog tawag. Inang hapit na mahuman. John 16:33, gisulti ko kini kaninyo Jesus mingon ani aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Kasi mangkon diri hangad sa ni pastor. Kasi mangkon diri igsoon nga daghang panahon gubot kay ang una-una. Di ba kita man tanaw daghan sa mo tag mga ginikanan daghan kay mga problema, pagsulay, mga panginanglanon. Pero ingon siya kuno, pag Christian na daw ka, yes, naaning kagubot, pero naa kay kalinaw. Ibaw kay igsoon hangad sa ni pastor, minaw kayo. Ang nakalahi mangod sa mga Christian, ang dili Christian karon, ayaw mo kasuya sa uban. Na, Lord, sila lagi, bisag di, sila nangalagad nimo. Daghan sila kwarta, mura mo sila malipayon. Tanawa pa lang daan ng nasa Senado. Mga dato man na sila. Awa ha, tanawa ng balita karon. Gubot dili. Kinagubutan. Gubot na maglabad ni mo on unsa malibog na kagisi tinuod. Og kisay nagbotog sayop. Mo nay malipayon. Pamangkog kakaibaw silang giagian. Tanawa ng mga dato, lipay na tanawon sila kay daag sila picture pero akibaw sila panimalay gubot kina sila. Pero nakalay sa mga Christian, parehara man ta gubot. Pero nakalay lang nato, naatay kalinaw nga naman, kahibaw man tangan natay Ginoo kinabuhi. Amen? Inga na kadapat, Lord. Wala mi bugas, wala kanon. Ito rin, bahala, gyapon Ginoo. Wala na mi panginanglanon. Salig gyapon mi nimo, Lord. Narago relax ra ka ba? Kay ako bitaw, sa una, bago po na pastor, gumutan yung una-una. Dali ko masuko. Nga naman, hawingon pag naging subinggo, tungod kay, sige ko una-una problema. Pero karon ako nakitaan nga ay mo din teknik sa kaway. Manag-unsay mga negatibo, mingon ako jung pulig positibo kanunay. Lord, do kanunay.
Relax na ta kay Christian man ta. Wa kay uyab, relax ta kay tsuraan man ta. Mo na istorya ato kung kanang mga gadali bitaw nga makauyab. Wa pay gihatag sa Ginoo nga sakyanan or ngani. Practice sa taon na or relax na ta kay basig moabot nga panahon. God unsay moabot sa kinabuhi, malipayon, makontento ta ba? Kay pagwa sige tag tinguha sa bangbutang, di man ka malipay sa unsa ang naani mo. Ang dato mismo miingon nga naangkon na niyang tanan pero wa siya kag kalipay ngano man wa siya nakahibawong malipay no makontento. Men unsay naani mo malipay, salamat Lord. Ampo kas buwad Lord, salamat Lord kining buwad ra ni. Pero og wa koy buwad kining di ko makusgan. Lugaw ra ni Lord pero salamat kinapa ko gikaon nga na bitaw. Balag way agas Lord. Basi gitudluan ko nimo nga magtipid sa tubig. Salamat gyapon. Maghapon mo to, Lord. Ito mo no kaya gugo araw gid mga nang ako nabalata nga way tubig ko na ko ba nga kining wagoy kining tubig. Okay ra gyapon iuwan. Ang Lord nutag mo init ba kay ron maka simba mi. Bitaw kay igsuon sa kinabuhi na di kagubot pero desisyon na to nga kining magbalipayon tas Ginoo. Amen. Manang pagdasig sa Ginoo atong humanon og basa, human ta John 16:33. Nabalhin man ingon siya, paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Paantuson kun sa kalibutan pero nabuntog na niya ang kalibutan. Mo ni kadaugan kay igsuon nga bisag unsay problema nato kaya natong sagubangon. Wa ingon ang pulo si Ginoo kaya natong sulbaron tanan ang problema diha but kaya natong sagubangon tungod kay naatay Dios sa kinabuhi. Amen. Hinumdumi nga wala pagasugod ang atong kinabuhi kay bawo na si Lord unsay kanang moabot sa kinabuhi igsuon. Hinumdumi nga tanang problema na adyoy kasulbaran. Milagruhon man sa Ginoo na may hatag siya laing pamaagi or tugutan man sa Ginoo kung sa iyang gusto, ang importante igsuon nga kitang tanan secure diha sa Ginoo. Amen. Na bitang ampo pugo ba? Ana bitaw Lord. So kung saan na mo kampo, wa man si mahimo nga milagro Lord ba? Pero kung imo nung bawian o kinabuhi si kasi iya ba? Mingon magud sila 22 sa tama ng inganang idara, kay si Kevin ingana pud sa una. Sige jud kuno na Lord. Sige lang ampo lang gyapon ni bisig naadto kay milagro di ay. Kay nagtuod jud ko nga imo ning buhaton kay naa pa kay plano ning bataa og makit-an sa ubang tawo nga tinuod di among gilagaran. Pero kaduhan ako una-una nga agon sa joy itugot sa Ginoo, di man ta kabuot god. Kaya tong sa musugotag sa dili, wa man tay sakit, kuhaon ta sa Ginoo, nagpasabot na nga dili kitay tag-iya sa atong kinabuhi. No? Nga na ra nakasimple igsuon pag nay mawala unsay mga kuan, hinumdumi nga dili kita ang tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang magbuot igsuon. Mo na pinakadakong problema sa tao mao ang kamatayon. Pero salamat sa Ginoo kay gidaog na sa Dios. Kung kita mga Christian na atay security o assurance nga Lord, yes, mawala man mi, salamat kay na Christian ko. Mao tanong giampo nga Lord, kung sa itugot nimo tong bataa, salamat kay nakailaton nimo. Kay pato kailan nimo na luoy kitong bataa, maglangoy ito sa kalayo sa impierno. Mo nang kita igsuon sa kanunay ang pagampo nga mamalandong ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Sabado pa lang daan, magbasa na kag Bible, minaw na kagwali, andamon nimo kasing-kasing. Or kada adlaw igsoon mamalandong ka sa pulong sa Ginoo, salig og tuman lang sa pulong sa Ginoo og di na nimo makaya, iampo sa Dios igsoon. Magampo kog bubo nga panahon unya ako nang ihatag ngayon ni Kuya Kenneth sa atong prayer sa atong mga